karon ug sa oras nga tanan. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imo kaming panabangan, karon ug sa oras nga tanan. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imo kaming panabangan, karon ug sa oras nga tanan. Ikaw, langit sa daghang bituon, sa walay sanglit nga kahayag. Ang kaluoy imong gipahayag sa mga nagsubok sa kagabion. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imo kaming panabangan, karon ug sa oras nga tanan. Ang maayong kinabuhi mo daw suga nga mahadahan-ag, sa pagkaluwas matakaplang, katong nagsunod kanimo. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imo kaming panabangan, karon ug sa oras nga tanan. Sa Nicolas nga bulahan, sa bertud ka tingalahan, imo kaming panabangan, karon ug sa oras nga tanan.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang kalinaw manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mag-igsoon ni kapistahan pahinungod sa atong santos nga patron sa Nicolas de Tolentino. Mangayo kita sa dugang panalipod nga atong gikinahanglan ining panahon sa pandemya. Unta maalim na ang pagkabahin-bahin sa atong katawhan dining panahona ug katagaan kita sa dugang kalig-on sa pagtuo o pagsalig sa Dios sa liwala sa mga kalisdanan nga atong giatubang karon. Aron mahimog kitang andam sa pagsaulog ng atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala ug dadon kita ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iya mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kodero sa Diyos, Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kalii kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangabuyo. Kay Ikaw lamang ang Santos, Ikaw lamang ang Ginoo, Ikaw lamang ang labing halangdon o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, kahayag sa mga magtutuo o magbalantay sa mga kalag na nagutang diha sa simbahan kang San Nicolas de Tolentino aron magatiman sa imong kahayupan pinagi sa iyang pulong o maghulma kanila pinagi sa iyang panig-ingnan itugod katugod sa iyang pangaliya bagamping kami sa pagtuo nga gitudlo niya pinagi sa pulong ug magsunod sa dalan nga gipakita niya kanamo pinagi sa panig-ingnan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Palihog mamungko. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa pagbuot sa Dios nga atong manluluwas ug ni Kristo Jesus nga atong paglaom. Alang kang Timoteo, matuod kong anak sa pagtuo. Ang Dios nga atong Amahan ug si Kristo Jesus nga atong Ginoo maghatag unta kanimo grasya, kaluoy ug kalinaw.
Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanakog kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iyaman akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Bisan tuod kaniadto siya akong gipanamas-tamasan, gilutos o gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako, kay dili pa man ako magtotoo o wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang madagayaong grasya o gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Pantay ako, Dios, kay nagadango pa ko kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo, ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw ang akong swerte. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Daygon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa kagabion nagapahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko kanunay ang Ginoo sa akong atubangan. Kun anaa siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Tudluan mo ako sa dalan ngadto sa kinabuhi. Sa kapuno sa mga kasadya, diha sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo. Ikaw ang akong kabilin, O Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw. O gisultihan nila sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kung ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa kuling sa imong isigkatawa, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pagingon sa imong isigkatawo, ambe, ako'y pakuhaa sa imong kuling. Nga wala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makita ka pag-ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isigkatawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Magpabiling magtindog. The Very Reverend Father Donilo Torres, ang atong padikura, Father Roman Sagon Jr., Father Conrad Lagarde, nga nag-alagad usab dinhi sa parokya, Monsignor Albert Bohol, ang atong Episcopal Vicar, Monsignor Gami Tulabing, ang atong Judicial Vicar, mga igsoon ko mga kaparian, mga relihiyoso, government officials, pinanguluhan sa atong halangdong mayor, Mayor Mercy Gunye, ang ato nga mga opisyales sa Parish Pastoral Council, pinanguluhan ni Brad Quirico Dadona Jr., mga parokyano, mga bisita, mga kaigsoon na dahil Cristo, maripayong fiesta kanatong tanan. Viva San Nicolas de Tolentino! Aniya kita sa kapistahan pahinungod nining Santos nga patron, bisan pa niya kita sa pandemya, apan gitawag usab kining panahona nga season for creation. Usa kini ka panahon nga gideklarar sa atong Santo Papa, Papa Francisco, alang nining atong mga panghitabo sa kalibutan karon. Giaghat kita sa dugang pagpakabana sa paghitabo sa atong kinaiyahan. Gusto mo ni ang giya sa atong pagpamalandong karon, magsugod ko sa atong ebanghelyo karong piyestaha, atong nadungog ang atong Ginoong Hesukristo nga naggamit og usa ka pasumbingay nga sakit kay paminahon. Sakit paminahon no kay kitang tanan maigo magyutan ini bisan ganig kami nga mga kaparian igo kaayo niini. Matawag po nato ang maong pasumbingay nga nasubrahan o exaggerated. Ang atong Ginoong Hesukristo maghimo niini sa pipila ka mga yugto sa iyang pagtudlo nga paagi aron paghatag yun og dako nga emphasis sa iyang gitudlo. Ang iyang dakong punto sa atong ebanghelyo karon mao ang atong kaugalingong kasaypanan nga kining atong mga kakulangan atong kasaypanan makapahalak ka nato sa atong panglantaw sa isig katawo. Kung napuling ta sa atong mata, dili kayo ta kakita. Tungod kay dili man kayo kita kakita, nan wala pud kitay kapasidad sa pagkuha sa puling sa mata sa laing tao.
Kasagaran kanato ingon ni ana. Dili hingpit ang atong panglantaw kay naaman putay laing, naamo putay puling sa atong kaugalingong mata. Kitang tanan adunay mga kahuyang, adunay mga kakulangan, kasaypanan nga magbabag sa ato nga tataw nga paglantaw. Tugod niini dili ta kakita sa uban sama sa paglantaw sa Ginoo kanila. Wala kitay kapasidad sa paghimo og husto nga paghukom sa uban. Muni nahitabo ni San Pablo Apostol sa unang pagbasa, iyang giangkod nga siya nagluto sa mga Kristiyanos hangtod nga nausab pinaagi sa iyang conversion, nausab ang iyang panglantaw tugod kay gihayagan naman siya sa Espiritu sa Dios o gihatagan siya sa grasya, gihatagan siya sa gugma o kaluoy sa Dios nga nahiusa siya kang Kristo o tugod niini nausab ang iyang panglantaw. Ang kanhi iyang gilutos karon iya na nga gialagaran. Matud pa ni San Pablo Apostol, ang Ginoo ang maghukom. Siya ang maghayag sa mga butangan na tago sa kangitgit. Busa, pahinumdum kini kanato nga kinahanglan ta nga masuod sa Ginoo aron mahayagan ang atong panglantaw sa panglantaw nga Dios nun. Dili lang sa panglantaw nga tawhanon o kalibutanon. Ang mga santos nahayagan sa ilang pagtan-aw sa ilang isigkatao kay suod man sila tungod ni sa ilang kasuod sa Ginoo. Gani lalom ang ilang panglantaw sa isigkatao nga dili ordinaryo makita nato sama panalitan ni Mother Teresa of Calcutta. Samtang nagsapnay siya sa usa ka pobre nga iya gipulot diha sa dalan, himalatyon, mingon siya, kabahin sa maong pobre, mingon siya, that is Jesus under the distressing disguise of the poor. Si Jesus ka na. Ginabay-labayan na itong pobre, apan si Mother Teresa nakakita nga si Jesus ka na nga nagtakuban sa pamayhon sa usa ka kabus. Kay laluman ang ilang panglantaw sa tao, ilang makita ang kabililhon sa tao, bisan pa kung galago ang ilahang pamayhon, bisan pa og hugaw sila tan-awon sa mata sa katilingban. Mao nga masabtan nato nganong nga ang mga santos, nganong ang atong santos nga patron sa Nicolas de Tolentino dako og pagmahal sa mga kabus. Mao kana ang gitimaan sa iyahang gidala dinha nga murag plato o kaning mga panisitos ni San Nicolas, timaan sa iyang pagmahal sa mga walay makaon, sa mga kabus, mga pobre. Sumala sa sugilanon, si San Nicolas mialagad sa mga masakiton o mga kabus sa iyang panahon ug aktibo siya nga nangita sa mga taong dugay nang nahilayo sa simbahan. Kung giuhaw ang Dios sa mga kalag, sa pagbalik sa mga kalag ngadto kaniya, si San Nicolas nag-alagad sa maong Dios. Kay giuhaw siya nga ang mga kalag makabalik na unta ngadto sa iyang Dios. Mao nga kato siya nagbudlay gyud siya sa iyang pagtudlo, pagwali sa mga katawhan sa iyang panahon. Ilabi na iyang ipahimdumduman ang mga tao kabahin sa ilang pagtuo ug nga nasubo siya pag-ayo sa pagkakunhod sa ilang pagtuo ug kinabuhi nga moral sa iyang panahon. This was during the late 13th century, sa panahon nga ang Tolentino nagkabahin-bahin ang mga tao. So kinahanglan ta siyang panabang kay kita karon nagkabahin-bahin pud ta. Panahon ni San Nicolas de Tolentino, nagkabahin-bahin ang mga tao tungod sa duha ka mga grupo kaning gitawag og Guelphs and Ghibellines. Duha ka grupo
nga nag-ilog og gahom sa Italia. They were fighting for power over the control of Italy. Muna nga kato siya sa iyang mga pagsangyaw, pagwali, pagpahinumdum. Mo nga usahay isog siya paminawon kung magbasa ta kabahin sa kasaysayan sa iyang kinabuhi. Isog kay nagtan-aw man siya sa mata sa Dios. Sama ni San Nicolas, kami mga pari, kami usab adunay dakong responsibilidad sa pagtudlo, pag-umol, sa panghuna-huna, kasing-kasing sa atong mga katawhan. Ang among gitudlo, dili ang among kaugalingon nga kaalam, kung dili ang among gitudlo ang pulong sa Dios, ang pagtulunan sa atong simbahan. Ug ang pinakataas nga magtutudlo nato ang atong Santo Papa, gitawag siya magister, teacher, highest teacher sa atong Katoliko nga simbahan. Ang iyahang teaching gitawag og magisterial teaching. Wala nga maminaw gyud ta diya. So maminaw ta kung usa iyang gisulti nganong nagmugna siya niining season for creation. Si Papa Francisco nag-ingon nga ang mga panghitabo karong COVID pandemic nagtawag kanato sa pagkureher sa atong kaugalingong pagtagad sa kinaiyahan o sa atong pagtagad sa atong isikatao. Sa usa ka World Day of Prayer for the Care of Creation, naghatag ang Santo Papa sa iyang fraternal correction o pagtudlo alang kanatong tanan. Gani, ang iyang pagtudlo alang sa tibuok kalibutan. Mingon siya, unta maghinuso kitang katawhan tungod sa pagkaguba sa atong kinaiyahan, gahinimo sa Ginoo o pagkaguba sa atong relasyon sa atong isig katao. Mingon pagyud siya, kining coronavirus nahimong higayon alang kanatong katawhan nga makaamgo kita sa bunga sa atong pagwaldas sa kinaiyahan, sa atong ginamitan sa enerhiya pananglitan, sa waldas nga energy consumption, waldas nga paggamit sa energy sa transportation o bisan gani sa atong mga gikaon. Komplikado na kaayo ang atong kinabuhi. Ug tugod niini na waldas ang ato nga paggamit sa kinaiyahan. Ug mao kana nga ang Santo Papa niingon, nangamuyo siya kanato, he is appealing to us, niingon siya, nag-agulo na ang kinaiyahan. Nagpahinumdom kini kanato nga kita parte sa kinaiyahan, dili lang kita tigamit niini. So tinuod doon, nag-agulo na gyud kay atong masinati karon ang mga baha, mga sunog, extreme weather conditions nga nagpakita nga masakiton kaayo ang atong kalibutan. Mingon siya, the disintegration of biodiversity, spiraling climate disasters, and unjust impact of the current pandemic on the poor and the vulnerable. All of these are wake-up call in the face of our rampant greed and consumption. So kitang tanan, aduna pud oy gikatampo niini. All these are a wake-up call in the face of our rampant greed and consumption. Ubaw ka na makaigsunan nga gilusad kining season of creation nga nagsugod niadtong September 1, inyong sugod sa inyong nobinaryo dinhi. O matapos kini sa second Sunday of October, kay gideklara man kana nga Indigenous Peoples Sunday. Kung adunay mga tao nga nag-antos pag-ayo tungod sa pagwalda sa kinaiyahan, mao kining mga katutubo, our indigenous peoples.
Ilang mga katungod nakuha na for the sake o nakuha na offered at the altar of development. Ug mo kini mga simanaha panahon sa pagpamalandong alang kanato kabahin sa atong kinaiyahan. This is a call to promote integrity of creation and integrity of life. Ug makasabot ko mo makaigsuunan, nag-istorya mi ni Mayor Ipe 2 mornings ago. Yun niya, Mayo, it was a very cordial meeting. Respectful man gyud siya pod sa simbahan. Iya kong giingnan nga kadang simbahan unta bisap magpatunga unta. Apan di man gyud mahimo magpatunga ang simbahan kung adunay mga kahiwian. Kinahanglan man gyud nga mudapig ang simbahan kung adunay kahiwian. And that is precisely the reason why we are strongly opposing the proposed 174 hectares reclamation project in Dumaguete. Si Papa Francisco nagtawag sa mga politiko, ekonomista, mga negosyante o simbahan. Mingon siya, come together in order to protect our oceans and our seas. The destruction, matud pa sa ato mga scientists, kabahin aning 174 hectares reclamation project in Dumaguete, matud pa sa atong marine scientists, the destruction to marine life will be irreversible. How can the church be neutral in this? Kang atong Santo Papa nagtawag man, save our oceans and our seas. Iya ganing gitawag nga sala ang pagpanamastamas sa kinaiyahan. So the Pope is telling us we cannot afford to be neutral. The Pope hopes that our attitude today can shift from being consumers, masters, and exploiters to one that exudes sobriety, care, and joy in relation to the earth. So magpasalamat kita sa padayon nga pagtudlo sa Pangulo sa atong simbahan si Pope Francis alang kanatong tanan. Isip pagtapos with the intercession of Saint Francis of Assisi nga gitawag sa patron sa ekolohiya, sa Nicolas de Tolentino ang atong mahal nga patron, and Mary, our mother of life, may we be strengthened in faith and moral life. May we learn to live simply, care more for each other, especially the poor, and care more for the earth. The Pope hopes that our attitude today can shift from being consumers, masters, and exploiters of the earth to one that exudes sobriety and care in relation to the earth. So nining tanan, mga kita sa panabang sa Diyos, we say, come, Holy Spirit, and renew the face of the earth. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahong sa tanan, pagbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat sa kinaiya sa amahan. Inagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaw sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, naganton siya namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa amahan.
Mubarik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan sa Anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Amen. Uban sa dakong kalipay, pasalamatan ta ang Ginoo atong Amahan kinsa miamuma ug nandalipod sa iyang katawhan ug buingon kita. Pinagi sa pangamani sa Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Pinaagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kagalingon ngadto sa Dios, nga matabangan sila sa grasya sa Dios sa pagkamatidudanon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, kami kaangayon silang moapod-apod sa mga bahandi niining kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Pinagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nakaptan niining COVID-19, nga makabaton na unta silang hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila kanunay. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga mga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip nga mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa mga magtutuo, ilabi na dinhi sa mga katawan sa lakbayan sa bais, unta himuon kanunay nga sumbanan ang patron nga si San Nicolas de Tolentino sa iyang mga hiyas ug bertod sa pag matinabangon, maluluyon, maalagaron ug labaw sa tanan, pagkamamumpuon sa tanang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga babayaw na unta sa kunungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Alang kanila nga nangamatay, nga dadon na unta sila dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangamaan ni San Nicolas de Tolentino, dungga kami Ginoo. Makagagahom nga Dios, among paglaom ug kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagsunod kang Kristo ug sa pagpuyo subay sa imong kabubuton. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. We acknowledge the presence of Mayor Ray Concepcion with us. Amang gihangyo ang tanang mga offers. After ninyo itunol inyong offer, balik lang ta sa bangko. Salamat. Palihog linya lang ta, duha ka linya. Salamat.
Atong i-observe ang social distancing. Balik lang ta sa bangko, palihog. Balik lang ta sa bangko. Okay, igsoon pagampo kamo ng kining akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg himaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapusnanan o sa tibok ng santos nga simbahan. O Diyos nga magagagahom, baingon nga mga gasa nga gihalada lang sa mga santos, nagmatuod sa himaya sa Diyos doon nga gahom, sa ingon maghatag uta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaaka ninyo, Manausab kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Ang igbatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa fiesta ni San Nicolas de Tolentino. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa iyang panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi sa iyang pagwali ug ipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayi kami sa imong kahalangdon sa wayhuno nga pag-ingon. Santos giri kao Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo ngalawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikwasya ug pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Ang dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan halang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikwasa sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ngini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Ang dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, ano ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, naghalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubag mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo ug sa tanang mga par. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kalii kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Nicolas de Tolentino among patron, ug sa tanang mga santos nga nagatungan sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw madayigon ug amo ikaw mahimayaon pinaagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nagitudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangay kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo ang among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kadto ato ipakita ang atong pag-inigsuunay. Peace be with you.
It is mingling of the body and blood of our Lord Jesus Christ, bring eternal life to us who receive it. Kordero sa Diyos, nga nagawag tang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag tang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawag tang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Aniyang kordero sa Diyos nga nagawag tang sa sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. With the body of Christ, bring me to everlasting life. My Jesus, I believe that you are in the Blessed Sacrament. I love you above all things, and I long for you in my soul. Since I cannot receive you now sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. I adore thee in the sacrament of thy love, the ineffable Eucharist. Never permit me to be separated from thee. Let us still observe social distancing.
Magampo kita. O Diyos, kagamhanan sa tanan, pinagi sa among paghigugma ug pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat nining Eucharistia, bagsurot kanunay sa panig-ingna ni San Nicolas de Tolentino, kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ato himuon karon ang pagbendisyon sa mga pan Panesitos de San Nicolas de Tolentino. Atong bendisyonan kining pan alang sa atong kagawian. Dahil ikaw, Ginoong Diyos, Hari sa tibuok kalibutan, gibuhat mo ang tanang butang alang sa imong himaya. Bendisyon ni kining mga pan. Ug itugot nga gamiton kini namo aron pag-alagad kanimo ug alang sa kaayuhan sa tibuok nimong katawhan. Amahan, nagadayi kami kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog panglingkod alang sa pipila ka mga pulong gikan sa atong padikura. May butang na itong talan, malibayong fiesta. Viva San Nicolas de Tolentino! Mga igsoon, ang kalampusan sa usa ka kalihukan, bunga sa pagtinabangay, pagtampuanay o pagpaamitanay sa tanan. Sa ngalan sa akong mga kauban nga kaparian diri sa ato ang parokya ni Father Boy Sagon o ni Father Condan Bigarda, akong itunol ang mga pagpasalamat sa tanan nga nakatampo alang sa kalampusan sa ato ang kasaulugan karong tuiga. Una sa tanan maigsoon, kami at among itunol ang pasalamat nato sa kahitasan sa iyang paghatag kanato og laing kahigayunan aron kita makasaulog sa kapistahan ni San Nicolas ngadto usab sa atong mahal nga patron nga sa kanunhay nangaliya alang kanato. Salamat sa PPC ubos sa pagpangulo ni Brad John Lado, sa nagkalalaing mga komitiba nga maoy mipasayon sa mga kalihukan sa atong fiesta, sa gagmayng simbahanong katilingban, sa kapilya, sa suna, sa ilahang mga ayuda, in cash or in kind. Sa mga sponsors, benefactors, sa tanang misa sa nobinaryo, ang mihatag o mga bugas, mga ilimnon nga soft o hard. O gahatag mga cake o mga pastries o guban pa. Sa magpari nga mihalad sa misa nobinaryo, nakakaing salamat. Alang sa pasalamat nga to sa atong painting nga maoy ipasayon sa ato ang karaban kagahapon. Pasalamat nga to sa atong LGU, pinanguluhan sa ato ang Mayor Mercy Gunye. Sa atong mga kaparian nga miduyog sa atong kalipay o kasadya karong adlaw. Labaw sa tanan, atong pasalamat sa atong mahal nga obispo sa iyahang pagahin o panahon aron siya makig-uban kanato labi na ning paghalad sa santos nga misa. Sa tanan
Sa tanan nato, ngali karon din mga bisita, daghang salamat. Thank you. Ato usab nga kinasingkasing nga pasalamat sa atong mga kaparian nga nag-alagad kaninyo dinhi sa parokya sa Bais. Father Lilo, atong padikura, Father Sagon, Father Roman Sagon, o si Father Conrad Lagarde. Thank you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Dios himaya katagbawan sa mga santos, mandalangin kaninyo sa bendisyon nga way katapusan. Nagtugot siya kaninyo nga magsaulog sa pangilin nining adlaw. Amen. Kakamo nga pinagi sa pangaliha sa mga santos na duwas sa mga kadautan karon ug natudluan sa mga panig-ingnan sa ilang santos nga kinabuhi, mag-alagad unta kanunay sa Dios ug sa inyong kaigsuonan. Amen. Nalipay ang simbahan nga magtigom sa iyang mga anak uban sa mga lumulupyo sa langit. Ato dito ang kalinaw nga way katapusan uban kanilang tanan, makahimo ta kamo sa pagpanag-iya sa mga kalipay sa langit. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahong sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Malupayong fiesta kanatong tanan. Viva San Nicolas de Tolentino! Viva! Linya sa mga